Diyos ka pa sa kuha sa espretro. Samtang nag-upay ko pastor, kipakitaan Diyos sa kuha kay nakakita ko ganang mga war angel nga ni Lukob ani church dayon pagka man ato pastor nag-request ko to para ang bugas sa lang itong mga guys na pulboy kaduang kipakitaan Diyos sa kuha kay nakakita ko ganang mga kurinti nga ni sulod sa mga mata o nag-request ko to para ang bugas sa lang itong mga guys na pulboy kaduang pakita pas nga Diyos. The name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. Ikaw ang Diyos ni Prophet Abraham, Isaac nga ako ng Israel. Ikaw among Diyos. Wala kayo landong sa pag-usab. Ikaw nga Diyos sa mga gilagaran. 24/7 mo kaming giatiman. Function connection si mong gawa magalakaw kami sa kahayag sa imong gugmang walay paglubad. You are holy, mighty God, sealed in this place. In the Father, the Son, and the Holy Ghost. In Jesus' mighty name. Ang karapagitan ng Diyos ka sa espiritu, santa ka nagkapokus ko, doon ako ay nakita nga usa ka ng mga warrior angel ka ng mga nagabantay siya diri og nasilabit-bit nga mga armas nga dagko kayo. Ug request mo ka sa langit naman kay kanang wala siya nabugag nga nakita na ko ka nang pagka man ana, doon ako ay nakita kana ganing fireworks ay fireworks nga nakita na ko ang kanang gibuto siya sa sa taas. Ang color niya kay color blue tapos ay color red of pink. Tapos pagkonsulta nga nakita ko na doon ako yung nakita ang kanang mga mata grupo sa mga mata nga ni Hindu. Santa pagtindog anak nila tungka ano ba to gatsin ko dire kay santa pagtindog anak nila kay. At doon ako yung nakita nga usa ka nang dako kaayo nga ano anghel nga nitabo na to siya pa ko nga nakita na to. Amen. Nga nakita na ko ug kani bis magasam ka na siya na bungkag. Tas ikaw yung pagkita na ko ay pagkita yung Diyos kisa ko nga ano kanya na si Diyos kaya nga ato tayo usa ka warrior angel nga mo ato din sa kalibutan aron magpaila ka nang hindi siya magpaila nga anghel siya kung dili magpaluoy-luoy kaya siya na pagulang-gulang ana magpatabang siya tas pag sa tanga nakita ko na pa niya nang ginuupag ka na kung kinsa ang mutabang ataw ka anghel na yung mga abundance ka nga lang mo ato sing kinabuhi Amen. na kinalag ko o kinalag ko stress mo naman tas kato ko nung anghel o ano to ka ganing miracle daw Amen. ana Diyos guys tapos kung sa bawal ko na to siya magbilin ko na siya dili ko na lang sa mata usang mutabang nakita na ko kaya lang ginapa nga kung ito naman may makita nga kanang mga tao nga magkaluloy nga dapat tabangan kaya ko nito tabangan Amen. kung ganito gusto magasin naman kaya siya na bumagal ko The name of the Father, the Son, and Holy Ghost. You are holy, mighty God, the name of Jesus. Ikaw ang Diyos ni Prophet Abraham, ni Isaac, ni Jacob, ng Israel. 24/7 mo kaming giatiman, parigat. Pangsun si mong gahom, magalakaw kami sa kahayag, si mong gugmang walay paglubad. Ikaw ang Diyos nga makita, nga nag-una ka. Nag-una ka, nunay ka na mo, dili kami. Ikaw ang Diyos, hari sa tanang hari, the name of Jesus. In the name of the Father, God, and the Father, the Son, and the Holy Ghost. In Jesus' mighty name of Nazareth. Makadaw ni pakita ni Jesus sa kuha sa spirit realm. Una, usa siya kalanggam nga kakalayo gikan sa langit. Og dako kaayo siya nalanggam. Pagkahuman niya na nagabuga siya og dako kaayo nakalayo na ni shield diri sa sulod sa simbahan og nagrequest ko ato balamugay sa langit ng amahan. Wala siya napulpog og ikaduha katong nagyuklo ka dra pastor night sa mga kurinti og kalayo na unsa ni ga ubos ka na og ubos unsa ni pa ubos og nisaka ang kalayo og nagrequest ka to balambugan sa langit ng amahan wala siya napulpog ug ang kadaw gipakita para sa nga Dios. The name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. You are holy, mighty God, the name of Jesus. Ikaw ang Diyos ni Prophet Abraham, ni Isaac, ni Jacob, ang Israel. Ikaw among Diyos. 24/7 mo kaming giatiban. Function connection sa imong gahom parigad. Magalakaw kami sa kahayag sa imong presensya. O ikaw ang makita sa tanan sa mga adlaw sa mong kinabuhi. 24/7 mo kaming giatiman. Ang imong mga saad parigad. Ang imong mga pulong o Diyos. Ni kudlit tili nimo sa iluan. Sa tanan nga nag-aplikar, grupo nga imong gipili nga nagamatinumanon kanimo. Ikaw ang Diyos hari sa tanang mga hari, the name of Jesus. 24/7 mo kami nga giatiman. Ikaw ang hari sa tanang mga hari, the name of Jesus. The name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. In Jesus' mighty name of Nazareth. In Jesus' mighty name I pray. Ang kadawgay nga ipakita ni Jesus din sa spirit realm o nagipakita ko niya og dapit nga kanang talamnan nga alaniho na ang mga humay gadung ipakita sa Dios nga talamnan nga alaniho na ang humay dayon nirequest ko pala ang buga sa langit ng amahan at nga ipakita wala siya na usa dayon
Ikaduha niya nga gipakita, may mga tao nga miabot, wala ko kabalo kinsa to nga mga tao, pero ang ako nakita nga ako nailhang si Brad Eddie, nagakalo siya og kanang puti nga may blow sa atubangan. Dayon iyang gihalog tong mga lalaki nang diri sila nagkita ani nga dapit. Nirequest ko balang bugas sa langit ng amahan. Pag tino ato kun good siya, dili siya maun sa pirgon bad, mapulbos matunaw may siya, wala siya naun sa ugang kadaw kay ipakita para sa Diyos. The name of the Father, the Son, of the Holy Ghost. You are holy, mighty God, in the name of Jesus. Ang kamaturan, magasipti, magasit sa grupong sa mga mata nga nagamatin manon. Ikaw ang buhi nga Dios nga nagalingkod sa imong trono sa katulong langit. Ug ang yuta tumbanan sa balangon. Gamahanan mong mga tiil parigad. According to word sa Salmo 11:4, ikaw nagalantaw, imo kining nakita. Ang tanan nga giplano sa kaway gi-release parigad. Ikaw ang mapasumbali kanila. Imong pamatudan nga nagauna ikaw kanako according to word sa Exodo 23:20. Salamat sa pagsipti parigad. 24/7 mo kaming giatiman sa tanang mga mata nga nagatamot sa kasabutan. Ikaw ang balan nga function like holy river fire in this place, like holy sky na glory parigad. The name of Jesus. The name of the Father, the Son, of the Holy Ghost. In Jesus' mighty name, Nazareth. Ang katong tawo nga gihalog ni Brad Eddie, kuan siya kulungon siya buhok nga medyo mubuon. Murag taga diri ra siya ni Brad Eddie sa tagadughan. Dayon nangutana ko nga, Lord nga nung naghalog man na sila Lord. Nya na siya nga kauban sila kaniadto dayon nagkita sila diri. Bang kadawgan gipakita para sa nga Dios. The name of the Father, the Son, of the Holy Ghost. You are holy, mighty God, the name of Jesus, nga nagalingkod si imong trono. Imo kining pamatudan, buhi ka nga Dios among galagaran. The name of the Father, the Son, of the Holy Ghost, in Jesus' mighty name, Nazareth. September 7, glory to God, glory to Jesus. Muni ang naka-appeal sa September 7 sa devotional 2025 na ang naka-appeal sa atong devotional. Mga igsoon, preparasyon tuwa sa gawas. Okay. Okay, thank you Lord. Give you the glory. Kung kaya itong space gamay ka. So, ato karon sugdan ang kuan. Lesson 7, Slate 5. Okay, lesson 7, slate 5. Among gipadayon ang life group. Among nasugdan sa Kambunggaw. Mamay nahuman. Humanon usa namo ni. So, wala pa may nahuman sa ika-third batch nga sa life group namo. Amo gini siyang humanon. Kaya amo naming nasugdan. Antod karon kung ko nahuman nang amo ni siyang humanon. Kamay na lang. So, to God be the glory. Ang Sunday school karon si Pastor Rodilin. Atong Sunday School, lesson 7, Slate 5, ato i-continue ang mga matang sa pagpangulo. Okay? Atong balikan gamay siya. It is taken from the book, Develop the Leader Within You, John Maxwell. So, atong ambitan ang libro ni John Maxwell no about sa sa pagpangulo. Siya ang usa ka epektibo nga leader mao ang nakakabot sa labing taas nga potensyal ug makahimo sa labing maayo nga mga sangputanan ug mahimong usa ka panig-ingnan sa uban. So sa libro ni John Maxwell, ang usa ka leader is aduna siya potensyal or aduna siya mga panguna-una o maayo nga panig-ingnan. So ang usa ka leader na siya maayong kanang ehemplo or good example sa diya nga mahimo siya usa ka leader. Siya usa ka leader, usa ka tawo nga adunay impluwensya, nga adunay mga taga-sunod. Direkta o dili direkta. Bisan pa ang Dios adunay nakipakilabot sa matag usa sa iyang gipili. Nga gidala sila pinaagi sa usa ka proseso sa paglimpyo. Pagtangtang gikan sa ilang mga kinabuhi sa mga butang nga makababag sa ilang pagpangalagad sa matag gigayon nga ang usa ka musulay sa pagsalig sa usa ka butang dili butang nga dili Dios ang Ginoo nang gilabot sa paghimo sa usa nga mamatay niini. So ang usa na ay ka-leader adunay siya ang usa ka leader adunay impluwensya or adunay tagasunod. So matawag ang tao nga usa ka leader sa dihang nga adunay siya sumusunod. So
ang usa ka leader na muto ano siya good maayong example og naingon siya diri ang usa ka leader adunay direkta nga makita nimo nga naay tagasunod og niingon siya bisan pa ang Dios adunay pakiglabot sa matag usa sa iyang gipili nga gidala pinaagi nga gidala sila pinaagi sa usa ka proseso sa paglimpyo. So ang usa ka leader naa niya ang rights nga mag-trim, no? Mag-trim sa kung sa mag-uuma ta sa direct. Kay nalangkob siya mag-uuma diri, no? Sa mag-uuma pa, sa diha nga mag-uma siya, dili na mulambo kung dili niya na hinduan ang maong manggaba or unsa mga klase nga tanom ang iyahang gitanom. Dili na siya mahimong mabungahon kung dili na niya hinduan. So ang usa ka leader, di ba, good example na siya, ikaduha, na siya tagasunod. Ang iyang mga tagasunod, usaman siya ka-leader, na niya ang right sa pag-correct o sa paghinlo sa mga daot nga naa sa tao. So, kung sabi, tao man niyang gilidiran. So, naa niya ang pag-correct or pagdisiplina, pagbadlong sa mao nga sumusunod. Ngayon siya, bisan pa ang Dios adunay pakiglabot sa matag usa sa iyang gipili nga gidala sila pinaagi sa usa ka proseso sa paglimpyo. So, mo ni siya karon, no? Niyan ni ta aron sa pag okay? No? Aron pagtangtang gikan sa ilang mga kinabuhi sa mga butang nga makababag sa ilang pagpangalagan. So, meron nga naman ta diri kung sa alay ba ko? Wala ko na kanang sa hinay-hinay nga kamulang badlo nga siya sa kadaghanan. No? So, dili ta mo sagot nga maabot na niya na nga time nga. Usa pa ta mo sa no nga i-voice out ta gani. Muna niingon na din niya sa usa ka leader ang rights nga paghinlo o pagtangtang sa matag usa kinabuhi nga adunay mga butang nga makababag sa pagpangalagad sa Panginoon nga Dios. No, mauna ang ato ang mga kinaiya. Tungod kay nag-ingon ang kasulatan sa ikaduhang Timoteo 3:16 nga ang tibuok kasulatan nasulat uban sa lamdag sa Dios. Mapuslaron kini pagpantun, pagsaway unsaon, pagkinabuhi nga mataro. Amen. So sa matag usa nato ka kinabuhi naa sa usa ka leader ang rights nga modisiplina sa iyahang mga tagasunod. Hallelujah. Ningon siya sa matag higayon nga ang usa musulay sa pagsalig sa usa ka butang nga dili anatantang Lah, tantang patay ko niti. butang nga dili Dios ang Ginoo manggilabot sa paghimo sa usa nga mamatay niini. Ang pipila sa mga panikingnan nga ang tao sa Dios nga hingpit nga na bungkag sa gahom sa Dios pinagi sa laing-laing mga kahimtang. Unya mga tao andam sa pagtuman sa balaang katuyuan. So, no, sa diha nga ang usa ka tao, sa diha nga ang usa ka sumusunod natrima na natangtang na nakababag sa pagpangalagad sa Dios, ang matang tao andam sa pagtuman sa katuyuan sa atong buhi nga Dios, sa balaang katuyuan. Yun siya atong tan-awon ang pipila sa mga panikingnan nga mga tao sa Dios nga hingpit nga nabungkag sa gahom sa Dios pinaagi sa lain-laing mga kahimtang. So, kasi sa Dios kung unsa ang labing higugma niya sa kaugalingon niyang mga anak. So, si Abraham nabal-an nato siya nga siya ang amahan sa pagtuo. So, si Abraham natawag na siya og father of faith tungod sa iyang pagkadako sa iyang pagtuo. So, ato na siyang i-apply na daday mo ang anak ngadto sa bukid ug ihalal siya. Hangtod nakadawat siya og panalangin. So, siya ni kadtong tao nga gipatayan niya si Abel. Or sa Wala na patay. anong gitawag siya kakom sa diha nga iyang ibaligya iyang authority. Siyang ipalit. Siya ang nipalit. Oh, siya iyang kaya nga gitawag siya kakom no, nagbaliktad di ay. So, si Jacob is dili siya musugot nga sa diha nga nakigugno siya sa angel, dili siya musugot nga dili siya panalanginan. Amen. So, sa diha nga nakigugno si Jacob sa usa ka anghel,
bahalag mabani, bahalag mabuntagan, basta dili siya musugot nga dili siya panalanginan sa Dios. So, sa atong kinabuhi ingon ana bata sa panahon nga tayo sa Dios sa kasing-kasing ni Moses o ang Dios makasalig kaniya sa pagluwas sa iyang katawhan. Nakiglabot sa matag usa sa iyang gipili. So, si Moses sila sa bukid sa Sinai, adunay kalayo nga mao ang balang espiritu, no? Ug so niya na ang balang kalayo usa siya nagrepresentar nga naghinlo or ano yun siya diri oh? Ang kalayo sa Dios nga naglimpyo sa kasing-kasing ni Moses ug ang Dios makasalig kaniya sa pagluwas sa iyahang katawhan. Sa pagtuo mao nga may kasiguruduhan kita sa mga butang nga atong ginauman nga dili makita. Pinaagi sa pagtuo ang mga tawo sa karaang panahon gikahimutan sa Dios. Wala siya nagbase sa imong nakita. Amen. Kung nagatuo ka, panamitan, nagtuo ka nga ka sa kinan pero wala pa na siya karon nahitabo. Pero imo na ang gituuhan nga mahitabo gid na sa Amen, amen. imong kinabuhi. Sumunay kahulugan ja, ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. Amen. So kung Sa ayaw kamo kago salig kamo sa Dios. Kung kamo kanako tumana ninyo ang akong mga sugo. kanako iya mang dawaton o isulti kaninyo. Ang tanan nga iya sa amahan ako busa mingon ako nga dawaton sa espiritu ang akong ihatag kaniya o isultinon niya kini kaninyo. Nga sadya nga ilid niya ni Holy Spirit sa matag usa nato ato kanang tanan nga ni Nikula nato dili na ato hinuon mo ay buhat ni Holy Spirit siya himayaw niya ako kay ang ani kanako iya mang dawaton og isultin kaninyo tag-usa ngari kanato no. Amen. Hallelujah. Okay para ita. Ato makita nga ang balang espiritu mao ang legal nga presensya sa Dios dinhi sa kalibutan. Hangtod nga si Jesus gipadayon kanato ug nasabtan nato ang mga kasulatan himaya ang Ginoo kinahanglan kita mahimong sensitibo sa iyahang tingog. Amen. Hallelujah. Diyos ug nag-ingon siya nga kinahanglan nga mahimo tang sensitibo. Amen. Anong gingan man nga kinahanglan pala ang espiritu. Amen. Amen. Kung ganong gingan man siya kinahanglan sensitibo taniya. Tungod kay pag-ingon ni Holy Spirit pamilok na langit. Unsa man ang abahante? Maggama ta og mga maayong kanang butang aron hatag daw pagsang iyong sa pag-ampo. Unsa ka kinahanglan nga kita mag-ampo. Ang matag pangulo nga imong gitinguha, gaditin nila nimo sa diya ang Holy Spirit. Muresponde ka sa tawag sa Dios. Hallelujah. Apan kinahanglan nato nga matuman walay paghago sa bisan unsang paningkamot maangkon lang kini maangkon lang kini og resulta walay pulos. So ang pagpangulo nga walay paghago ana kay nangulo ra gani ka baruganan magpabilin sa imong kinabuhi nga permanente nga gitugutan ang espiritu sa Dios nga magbungkag kanimo sa pagpadayon sa usa ka disiplina nga sa kinabuhi sa pag-ampo o pagpuyo sa sugod sa pagtuo. Tuguti ang Espiritu sa Dios nga magiya kanimo sa mataglakang nga himuon nimo ang tao nga gusto sa Dios nga gamiton aron ipakita ang iyang gugma o gawas. So, ang application igsoon ningon siya nga tuguti gyud ang balang espiritu nga magpuyo og pagbilan. Unsa nga mensahe dihay diyan? Ako nakuha dito ko sa kaniya at tilin na ang maog yung ang giyatan sa tuwa sa Ginoo dili katalaw o nation ito ang the best gid ang hipon mo gina ang pag-amo ko. Amen.
kung papuyon at si Holy Spirit sa tuang kinasuluran kung ganante nga mo po si Jesus Christ sa tuang kinasuluran kalangan gyud kana ganing atong yung buhaton gyud ko sa gisud sa kwasa. Amen. So pagpaka ng tumboy nga Dios. Kung sa imong mensahe nakuha day, Mariel? Ako nasabtan nito pastor sa imong sulti nga nang kung ituo ta nga maayo ta ato dapat dala po atong pagbuhatog atong pagpaningkamot. Murang kung dili ta ingon nga bisag dili man ingon nga kanang tunog imong kwaon kay mawala din ang sakit diba naman po imong nga gamay nang dili ni mga yun ayo na ko pero wala pa gyapon imong ipasulod pagbalik sa Satanas nga pag open sa imong sakit ug wala pa. Okay, pagpaka ng tumboy nga Dios. Yun sa nga mensahe na mo nakuha. Kanang kung pangin ka na ang leader na yan na pangin siya ka nang nagsangyo sa iyang todo ang kamatuoran. Amen. Tapos kailangan kung ang mga membro paano ganing sana kanang kanang sa hirap ng ginahawa ka ng tabanganay gani. Amen. Tama ka babay. Okay, pagpaka ng tumboy nga Dios. Okay, unsa may nga mensahe na? Ang naman ako sa kanang mga mensahe kanang sa Sunday school nga kinahanglan niya kanang mutuot ta sa kanang giayutan ni Jesus Christ tungod kay ang pastor dili mananambal kundi ang mananambal nga more than niya mananambal mo si Jesus Amen. Christ tungod kay kung wala si Jesus Christ wala tay mahimo. Amen. Kinsa man nato ang mankaron tungod kay si Jesus Christ o kaya guta ka ng ang usa ka tawo dili mayo kung wala siya pagtuo sa sulod sa iyang kasing-kasing. Amen. Kung imo ingnon dito ka nang giayo na ka tapos mayon ka na pa gamay nga sakit. Nago na gamay nga sakit tungod kay ni sulti man ka nga na kay gamay nga sakit. Kung unsa imong gisulti sa imong baba, imo po nang mani tungod kay imo maggisulti. So kinahanglan nga ato ang ginalitok sige nga maayo ta sumala sa tong pagtuo. Amen. Kung wala tay pagtuo, wala tay buhat. Pagbuto kang nabuhat. Pagpaka ng tumboy nga Dios. Tulungan ta. Sige, ikaw na Ay, akong nadunggan sa explain ni Pastor. So, pinag-anindot yun na itong tanan. Murag, mahimo na itong gabayan ba? Amen. Sa diha nga, mupuyo si Kristo sa itong kinabuhi, wala tayong kabalaka. Amen. Pagtungod kay si Kristo na to. Kung naay mga problema babot sa itong kinabuhi, kinahanglan nato isalig sa Dios sa tanan niya. Kung sa nga mga problema o katalakman ba, mga sakit, ato isalig sa Dios. Amen. Ang Dios lagi makayo dili kita. Amen. So, maura gunay nasabtan ako ni Pastor. Okay, pagpaka na tumboy nga Dios. Okay, glory to God. Umana tong Sunday school. Right now. So, magsugod ang tagpanimbahon. Okay, so muli na to ang mga katawhan ipiyal sa Ginoo ani nga dapit Santa Catalina Cuba. Amen. Blessed of Santa Catalina. To God be the glory in Jesus' name.